Musta ka tundwara? Sa kagihimo ka tundwara? Tanaw na ako gaon sa tundwa? Di, sige. Ay, maayo. Kaunsa naman pud mo? Abi man akong nanguli na mo. Sa'yo mo gidula ni mo? Ga-ML ka. Dagan na ba buwangan ng ML? Sa man ka, oy. Kana. Sama na siya ay gaapil-apil. Aw, lisod pod. Magbot, manong ka. Nga mo man niya mong dulaw, ang milingaw. Wa ka nagpatagay na mo. Kana na lang magilingaw dire. Nagparty man may intoy. Hoy, party ta no? Parte. Oh. Ito pa isa. Sige. Sus, kapariyar yung manduwa. Sige, kana. Saman Kana. Sus, ang mataw. Sama. Party man ni. Oh. Zilong. Dagan. Sus! Zilong? Ay, zilong nga computer mo tayo gamit imong kuan mo dula. Panahon pa na mampor. Unsa man taong kay ay ko ilat-ilara. Zilong, way zilong ya nang sa play tuslok plus kamot na. Karang isa touchscreen man ang iya ha. Kaya kong ilat-ilara dito ha. Hanggang pariya ra gyud mo duha. Abal mo yung mga lingaw no? Sus tila niya. Ako na rin mulayas ng balayag ka. Uy, kurinyo. Mabot ako asawa ron. Uy, love. Aw, love. Kinsa man sila, love? Wala lagi ko kailaan na love. Imo na pang amigo, love. Ano yung istorya ni mo sa kuwa? Itong mga palaigit. Gusto na sila gadula man na sila. Uy, love, maadto na ko, love, ha? Sige lab. Kuha na mo mga amigo diya. Kaya nara ko ikuha. Sige lab, okay lab. Semana Sigdula, murang mga bata. Naku lang, babay lang. Sus, nawa lagi. Nabtan mo sa asawa noon. Nabtan na noon mo. Patay ko niyo niya. Hindi ko ganing ka anak ba? Wanga eh. Joy.